Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 14 bersikulo 27 ngadto sa 31. Si Jesus mingon ngadto sa iyahang mga tinun-an, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ikahatag ko kaninyo. Ayaw kamog kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako, apan mobalik ako. Kung gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa Amahan, ug siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo niini mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyog dugay kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya'y gahum nga makabuntog kanako, apan kinahanglan nga mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa Amahan. Busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.